Tuluang natalang patay sa kalit kapag baha sa Jose Santos sa Davao Occidental ni atong Biyernes. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Yes, Sara, sa karon ginapangita pa ang laing unumpa ka mga residente. Padaging pa ang pagtanggal sa mga troso guban pang gapnod nga mibabag sa Tanuman Big Bridge sa Barangay Tanuman, Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga dala sa baha ni atong July 10. Sumala sa DPWH 11, parayon matud pa ang ilahang pakigalayon sa lokal nga paggamhanan aron masiguro ang dali ug epesyenteng pagresponde. Sa karon, tulo ang kumpirmadong patay, usa ang samdan samtang ginapangita pa ang laing unom ka residente. Ilang araw na din talaga umuulan dito sa Jose Abad Santos, no? But on that particular day, I think 8 hours straight heavy rain. Mountainous kasi yung area natin, so naipon yung mga tubig doon sa bundok at yung mga bundok natin madami ng crack. I think naipon na din yung mga water doon sa taas at during that time hindi na kaya i-absorb ng lupa natin. Kaya bumulusok na pababa sa coastal area. Mihatag matud pa og abiso ang LGU sa mga residente ngadto sa mga landslide o flood-prone areas. Aban ang uban wala na makabakwit. Ongoing directive natin unless we lift it is that bawal mo na tumira ngayon sa tabi ng mga bundok, sa gilid ng kabundukan at sa gilid ng rivers natin or waterways. Evacuate to safer areas. Sumala sa NDRRMO, mikusog ang southwest monsoon tungod sa bagyong Inday niadtong Biyernes nga miresulta sa pagdahili sa yuta ug pagbaha. 5 ka barangay matud pa ang apektado sa pagdaot sa panahon nga mao ang Barangay Tanuman, Malalan, Kalbay, Butuan ug Sugal. Sa karon wala pay mahatag nga datos sa kung pila ang apektadong residente sa baha sangnit parayon pa daw ang ilahang validation. Kaya pa daw sa pondo sa LGU ang assistance alang sa mga apektadong residente. Kahinumduman nga una ang baha, libuan ka residente ang daan ng nag-antos sa epekto sa magnitude 7.8 kalinog niadtong June 8. Patuloy yung pagbigay natin ng ayuda sa ating mga 10 cities. At saka ngayon, meron na naman tayo mga bagong bakwit dahil nga sa mga nasira na mga bahay dahil sa baha. So magdadagdag lang tayo ng mga bigay na ayuda at additional na mga tent or trapan. Sa ngayon, kaya pa naman ng pondo namin sa LGU Calamity Fund. Hindi namin ito kaya sustain for the remaining months. So we need more assistance from the national government. Sara, sa update nga gihatag kanato sa Office of the Civil Defense 11 head nga si Ednar Dayanghirang sa Davao Region, 719 ang apektadong pamilya o 1,319 ka individual gikan na sa Sulup ug Kiblawan, Davao del Sur ug sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Kini tungod sa mas kusog nga habagat tungod ni bagyong Inday. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.